Adlaw nga Miyerkules karon mga kaigsuunan, petsa 11 sa bulan na sa Oktubre tuig 2023. Ang pagbasa kinudlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas, Kapitulo 11, Versikulo 1, ngadto sa 4. Usa ni ana kahigayon nag-ampo si Jesus dito sa usa ka dapit. Sa pagkahuman ni ag-ampo, miingon ang usa sa iyang mga tinunan, "Ginoo, tudlo'y kami sa pag-ampo." Sama nga gitudloan ni Juan ang iyang mga tinunan. Si Jesus miingon kanila, "Kung mag-ampo ka mo, ingna, Amahan, simbahon unta ang balaan mong ngalan, maghari kaunta ka namo. Ihatag ka namo sa matag adlaw ang pagkaon nga among gikinahanglan, ug pasayloa kami sa among mga sala, kay nagpasaylo kami sa tanan nga nakasala ka namo, ug ayaw kami itugya sa pagsulay." Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo.